Ayang adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzami sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humowa Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan ni sa Uzamis. Kini na usab si Father Jesse Langgam katod kaniniyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sulod sa unang semana sa tuig sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Enero 11, 2022. Mga igsoon ng Ebanghelyo nga atong pamalandungan atong kutluon gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya miabot sila sa lungsod sa Kapernaum ug sa pagkasunod nga adlaw ang igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudluan kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili isama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may mga tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit. Unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom o gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tawo, unya misinggit o kusog ang yawa o migula. Hilabihang kahibulong sa mga tawo, nagpangutan-anay sila. Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman ra bagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. May adlaw katawhan sa Dios, no? Ay buntag sa mga sa tanan nga naminaw karong adlaw, no, sa atong pamalandong. Joke, no, mahitungod sa usa ka anak, no, nga gamay. Patawag sa siyang papa, no, giingna, no. Kung unsa man kahuan, no, nga ano man nga daghan man kayo kag nahagbong, no, nga grado ang imuhang report card, no, sa iyang card, no. Ingon ang papa dugang ato siyang anak, no. Ano di man kamusina anang Pedro, no. Nga consistent kayo nga honor student, no? Anak sa ato ang silingan. Ang anak miingon ato siyang tatay, no. Tay, murag unfair bi pud tingali nga i-compare ko nimo ni Pedro. Ang papa miingon, ngano man? Kay bright man yang papa. Ako nagisulti ninyo mga igsuon tungod kay human tendency, no, nga mukumpara ta, no, especially kung magisugot na gani ta og mga depekto sa tawo o mga good qualities po sa tawo. Ya sa Ebanghelyo karon atong nadungog kung na, sa unsang paagi na hinganha pag-ayo ang mga tawo sa Kapernaum mahitungod kang Hesus. Ug tungod sa ilang kahinganha kang Hesus, they were not able to help it, but compare Jesus, especially with the teachers of the law, no, sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga eskriba. Sa bag-ong pagsugod ni Jesus sa iyang ministriya, sa iyang public life, gikumparar siya sa mga tao nga nagsangyaw sa mga sinaguga. Kinitungod kay nakita gyud ditso sa mga tao ang kalainan ni Jesus ug sa mga eskriba. Matod pa din sa Ebanghelyo, nagtudlo siya nga may gahom o otoridad, no? Dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. No? Jesus taught with authority, no? Dunay gahom ang pagpanudlo ni Jesus. Ug asa bagika, no, ang iyang gahom, no? Kini nagsumikad mga igsuon sa daghan kayo nga mga rason. But first and foremost, I would like to emphasize, no, three things, no, nga nganong nagkapahinganong nahimo nga si Jesus dunay otoridad, no, sa iyahang pagpanudlo. Una, ang otoridad ni Jesus sa iyahang pagpanudlo, sa iyahang pagpanulti, no, sa iyahang kinabuhi tungod kay ang iyang mensahe gikan gayud mismo sa iyang kasing-kasing. Kana bang gitawag nato karon sa ato ang pinulungan og passion, no? Jesus was passionate about what he was doing. And he was passionate about what he preached and sa iyang gibuhat. Kana bang makita nimo ang dedication ni Jesus sa iyang gihimo, no? And this reflects the very reason why he came, no? Diha nga nung ianhi siya sa kalibutan. Aron nga ipakita, no, ang walay puas o walay kondisyon nga pagmahal sa Dios nga ninato. Ug ang iyang kinabuhi, ni Jesus mismo, mao'y embodiment, no? Mao'y lawas nining maong gugma, no? Mao'y makita nga konkreto gyud ba, no, nga ehemplo sa gugma nga iyang gisangyaw. Kana bitaw kuno
tininuod imong gibuhat no kanang gikan sa kasulod sa imong kasing-kasing. Enough na nga usa na sa mga rason nga makapahimo nimong dunay gahom no sa imong pagpamulong ug pagpanulti. Because dunay giingon sa Latin, cor ad cor lucitor no. Heart speaks to heart no. Ang kasing-kasing makasulti o makamaymay ngadto sa iyang kapwa kasing-kasing. Amo ni kung kinasing-kasing atong gibuhat, niya ang naminaw nato kinasing-kasing pud nga naminaw na mati nato, mag-abot ang duha no, hinungdan nga makumbinser no, madani og duna gyoy conviction, duna otoridad ang atong pagpanulti, atong pagpamulong. Ya makita gyud nato dinhi kung sa unsang paagi gipruybahan ni Jesus kining iyang otoridad no, iyang gihinginlan ang unclean spirit no, ang kining yawa no nga ni possess ning usa ka tawo. Ikaduha nga rason mga igsuon nganong si Jesus dunay conviction, nganong dunay otoridad og gahom ang iyang pagpanudlo. Kini tungod kay kahibalo siya sa mensahe nga iyang gisulti. And thus, other than being passionate with what he says and what he preaches, ang Dios pod si Jesus confident no. Confident sa iyang gipanulti no. Ug klaro kaayo nga ang iyang gipanulti makita ba sa iyang kinabuhi no. Kana bang dili sama sa nahitabo karon sa giyawaan nga tawo. Ang giyawaan nga tawo nakaila siya sa Ginoo Jesus. Kaila siya. Pero kining iyang pag-ila wala magtukmod hinuon niya ba nga mutahod og mahigugma sa Dios. Kun dili nahadlo kinuon siya. Of course tungod kay dautan man siya og tumong, which makes him uncomfortable and not confident before Jesus. Pero si Jesus kay kahibalo man siya sa iyang mensahe na sa tuyo og tumong anong niya siya. Mauni hinungdan nga straight up iyang gipagawa sa gihinginlan ang yawa diha sa ebanghelyo. Confidence siya sa gasagas gapadala niya ang amahan, confidence siya sa mensahe nga iyang gisangyaw nga tinuod no. Wala bay bahid sa kahadlok no sa iyang kinabuhi. So kuhi sa gipakita nining tawo nga giwaan nining yawa mismo nga nagpuyo sa kahadlok. Mao ni mga isuno sa hay sa kinabuhi. Dili na to paharion ang kahadlok no sa atong mga pagbati, sa atong mga kasing-kasing. Mao ni hinungdan nga tungod sa atong kahadlok mahimo tang dili confident no. And somehow tungod kay dili ta confident na distort nato ang kamatuoran. Tungod kay nahadlok man ta. Nahadlok ta. So saon lagi nga makabaton ta og confidence, kana bang mutuo ta og musalig no sa mensahe nga atong isangyaw. Labi na nga kining mensahe a gikan sa Ginoo mismo sama sa Ginoong Jesucristo sa ebanghelyo. Ikatulo, gawas anang confidence kining ikatulo gyud nga rason nganong si Jesus dunay otoridad no sa iyang pagpanudlo. Tungod kay consistent man si Jesus ang iyang pulong o ang iyang buhat dili man layo no, dili ba sukwahi, dili ba off tangent ang iyang gisulti o ang iyang gibuhat. Mao gyud kun unsa nga kamatuoran ang iyang gisangyaw, mao sad ang iyang gibuhat no. Kana bang giingon sa in English nga he walks the talk and he talks the walk no. Ang iyang gibuhat, iyang gisulti, mao iyang gisulti o ang iyang gisulti mao iyang gibuhat. He was not merely a prophet who speaks of words, but his words were followed by actions. Kana bang gipalig-on ang iyang mga pulong sa iyang mga gibuhat. Mga isuon ko na ni Kristo, pasig ka ni pod ang mensahe sa Ginoo lang nato karon mga adlaw, karon adlaw mga isuon. Labi na gyud nako no nga pari no, nga musangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo. Much is expected of me no. Nga untang ako mga pulong makita diya sa akong mga buhat. Well, subo pa malandungo tingali tungod kay dunay mga higayon nga magkulang pud ko, sipyat ko tungod sa akong pagkatawhanon. Pero dili ni igong rason aron ba nga dili ko maningkamot no, nga puy-an ang akong gipamulong. Kana bang ang akong gisulti sa pulpito o dinhi sa pamalandong mahimo untang buhi diha sa akong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Wala akong kanunay pag-ampo mga igsuon that I may become a person no, a priest no, who does not only preach but also practice what I preach no. Iampo po ko ninyo mga igsuon no, labi na kami mga pare no, aron nga mukat-on mi sa paglihok sa among mga pulong, sa pagpabuhi no, pagpalig-on sa among mga pulong pinaagi sa amuhang mga binuhatan. Mao sad ni
alang nato tanan mga igsoon. Isip mga binunyagan, isip mga binunyagan. Doon natay tahas nga mubuhi nini nga atong pagka binunyagan. Pinaagi sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi sa tagsa-tagsa no. Sa pamilya, sa atong mga trabahuan. May we be able to become like Jesus. Passionate sa mensahe na mahimo bang kabahin sa atong kinabuhi ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Confident tungod kay kahibaluta nga mauni ang gusto sa Ginoo nga atong isangyaw. Ug labaw sa tanan, consistent tungod kay ang atong gipamulong dili man sukwahi sa atong gipuy-an. Hinaot pa unta. Mga igsoon ko sa ni Kristo din hinalang ko kuto bapan sa dili pa nako tapuson kini ang atong pamalandong. Tuguti una ko sa pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sa atong pamalandong. Sa kamayong adlaw may buntag kaninyong tanan. Atong mga suki kayong tingpaminaw diha sa kapilya sa amin diring, no? Ito kang Kapitan Reniel Asok o sa atong sulugoon sa kapilya si Ma'am Ima Filipino. Kaninyong tanan, mga naadiha sa amin diring, good morning. May buntag ninyo diha. Tanang sakop sa parokya ni Santa Teresita diin ko ma-assign. Kaninyong tanan, maayong adlaw may buntag. Ikan diha sa kapilya sa Karangan, Kabatuan, Kalabayan, Lipusong, Pantaon, Dalapang, Kapukaw, Tasamuntol. Tasamuntol, nadiha sila si Ma'am Rosbelia Kalimpusan, naman sa mga kauban po sa buhat. Sa kapilya sa Tipan, sa Trigos, Ginguna, Gimad, paingon nga to sa kapilya sa mga kapilya diha sa Kinuman. No? Nadiha sa Kinuman, nadiha sila si Sir Chris Pitilio, naman sa pamilya. No? Sa pamilya ni Ma'am Elena, ni Ma'am Nida Munoz. No? May adlang may muntag niyo diha, no? Dinhi paingon sa Kugon, Bagakay, paingon nato sa Pulot, no? Balik kanhi sa Banyadero. So, sa tibuok Archdiocese sa Ozamiz gikan sa parokya sa Concepcion sa Panalaga ngadto sa parokya sa Bonifacio Liluan Don Victoriano. Kaninyong tanan mayong adlaw ug mayong buntag. Taman sa maabot no ninitong Sibya ang akong greetings no sa usa ka maayong adlaw kaninyong tanan. Atong greetings po sa atong mga Facebook page followers ug mga YouTube channel subscribers no. Sa Facebook, nadiha si Mami Lizelle o Kuya Julius Bungabong, pamilya ni Gabriela Marie Kagaanan Aykalar, Irene Palgan, kaninyong tanan, good morning. Sa YouTube, nadiha si Sir Joel Aklaw, si Mama Rifia Julian Ladion, si Nanay Waning Desclarin, si Ma'am Delma o Nanay Adila Bakod, sa pamilya ni Helen Acompanyado, Evelyn de Gracia, o sa atong mga magtutulo diha sa Ozamiz Cathedral School of the Immaculate Conception. Kaninyong tanan, mayong adlaw, mayong buntag, no? Special greetings sa mga naminaw karon silang tagsa-tagsa ka mga panimalay no. Atong sponsor po dinhi sa dinhi sa DXDD no. Sa pamilya nila Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania, kang Sir Dado ug Ma'am Benny Canunio, kang Nanay Rafaela Estose ug Tatay Ben Estose, kang Daryl ug Rexen Estose, kang Archie ug Angel Banjala sa ilang mga kauban sa balay po no diha sa Bungbong, kang April, kang Joshua, kang Ralph Ben. Good morning ninyo diha. May adlaw sa pamilya ni Nanay Helen Novo, masayang kauban sa balay no, kang Kuya Bogs o Kuya Bibing, good morning niyo diha. Kang Doktora Lady o Kuya Aldrin Perez, uban sila mga anak no, kang Aldriana, kang Paula, kang Jap Jap no, diha sa Olario Village, good morning niyo diha. Kang Sir Ryan o Ma'am Jean Viloso, uban sila anak si RJ diha sa Olario Village gyapon no. May adlaw may buntag niyo diha. Kang Paridudong Tumataw, Pariramil Uringot, sa pamilya ni Nanay Sario Takan, Takan family, Mides Caruso, Dino Santos family, good morning ninyo diha no sa Kabatuan. Kini sila may mga nag-una no, mga donor sa bag-ong kapilya nga itukod sa Kabatuan no, tungod kay mabalhin man no ang atong kapilya diha no. Atong iampo ni sila no nga maghihatagon kaayo nga to sa simbahan. Sa pamilya ni Pari Osfer Arivalo diha sa Kalabayan, good morning ninyo diha no. Sa pamilya ni Rodel Ugema Alamilio diha sulod, sa Banyadero Sulod, kang Nanay Grace Pangan and family diha sa Aristan Village, kang Kuya Richard Faith Bation diha sa Pulot, kang Sir Sunny ug Ma'am Baby Neri diha sa Banyadero, kang Sir Kuya Sunny ug Ate Marita Suminal sa Lam-an, kang Tito Nick ug Judge Limfa Sitaka diha sa Manabay, kaninyong tanan, maayong adlaw ug maayong buntag, no? Greetings no, gikan dinhi sa nako ug sa DXDD mismo. Atong greetings no, mga igsoon sa tanan nga nagtrabaho karong adlaw no. Sa atong mga sika drivers, motor cab drivers, atong mga bus o van drivers. Good morning diha no sa atong mga terminal, sa atong mga vendors diha sa merkado no. Sa atong mga vegetable vendors, mga meat o fish vendors, atong mga fruit vendors. Good morning diha no. Na diha si
ati marivek ra agas na sa merkado no ato ang suki kayo ato ang tig benefactor kayo sa seminaryo no sa St. John Paul II College Seminary muhatag ni sa og kanang mga utanon para sa mga seminarista. Salamat nimo og mayong buntag nimo diha ati marivek no. Salamat sa imong pagkamanghihatagon. Maisuon din hinalang ko kutob. Ayo galimot nga ang mayong balita nga mao ang pulong sa Dios ang ayan ngayon nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus. Isama siya sa kakahoy nga gitanumdaplin sa sapa kansang mga dahon dili kayo abton og kalaya. Og timpo sa tingbunga, amunga siya ang maayong mga bunga. Igsoon, ugma na usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misa-misno ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios magapanalangin unta kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay. Igsoon.